usa ang lungsod sa Valencia diri sa tibuok probinsya sa Negros Oriental nga grabihang naigo sa bagyong Sendong sa niaging tuig. Disyembre sabto dihang niigo ang bagyong Sendong ug hapit na nga mag-usa ka tuig diyang nasinati sa mga residente diri ang pait nga kasinatian. Daghang mga individual, mga residente ang nangamatay. Lakip ang infrastruktura sa naapektuhan sa pagkuso-kuso sa bagyong Sendong. O kining Balogo Bridge dinhi sa Barangay Balogo sa lungsod sa Valencia naapektuhan sab grabihang naguba ug diri atong makitaan nga hangtod karon wa gihapoy Balogo Bridge nga maoy mokonektar sa mga residente sa nagkadaiyang mga barangay pa diri sa lungsod sa Valencia. Apan ang probinsya sa Negros Oriental nakahuna-huna og paagi aron subling mainstalar ang maong bridge ug magamit sa mga residente. Hinuon human ang usa ka tuig ingon ini na ang itsura sa giayo nga bridge. May nalanggani wa ni naapektuhan sa pag-igo sa bagyong Pablo sa niaging semana. Mga napo hantod 20% pa nga nahuman ang maong bridge ug ilang gilantaw nga mulungtad pa og pipila ka buwan sa di pa hingpit nga mahuman ang taytayan. Kini atong gitindugan karon temporaryo lang kining agian alang sa mga motorista o mga commuter. Apan kun mahuman na ang padayong gipanday nga taytayan, i-demolish nila pagbalik aron kini na ang himo nilang bag-ong taytayan. Ang mga residente dire gitinguha nga makabalik sa ilang normal nga panginabuhi human sa bagyong Sendong. Apan sa nahitabong pag-igo ni bagyong Pablo, nawad-an og supply sa kuryente at daghang mga dapit dire sa Negros Oriental, lakip na ang lungsod sa Valencia. Di nila buot nga subling masinati ang ilang nahiaguman sa niaging tuig. Diin panahon sa Pasko, way kuryente ang mga residente sa ilang mga panimay, mga kandila o mga flashlight na lang maoy naghatag og kahayag diyang ilang gisaulog ang Pasko. Ilang gipahinaot nga karong higayuna nga pinaagi sa mando ni Presidente Noynoy Aquino ngadto sa Department of Energy nga hatagan o mahibalik ang supply sa kuryente alang sa mga tanang mga dapit nga apektado ni bagyong Pablo. Ato makitaan sa pagkakaron pipila pa nga mga kable dire aw pagyud hingpit nga maayo, doon na pa yung mga nagtangag, doon na pa yung mga nagpasad nga mga kable dire sama na lang ini atong makitaan nga wa pagyud na hingpit nga maayo sa nagkadiang mga electric company. Apan gipasalig sa mga electric company diri sa Negros Oriental ang Noreco 1 ug Noreco 2 nga ilang tumanon ang mando sa presidente nga panahon sa Pasko dunay kahayag sa matag panimay. Gikan diri sa lungsod sa Valencia, George Calipon, ABS-CBN News.